Recording check, mic 1, 2. Imong mic. 1, 2, Check, check, 1, check. 2, 1, 2, 3, 3, 4, 4, 5, 5. Wow. So, si tawagan ni ko na ang podcast nara sa opisina. Why budget ani, why budget. Hi guys, welcome back sa mga naminaw karon sa Spotify, nananaw karon sa YouTube sa among channel. Welcome back sa among podcast. Pero dugi-dugi nami wala naka-podcast kauban si Juanito and natay bago sa grupo si Elvis. Elvis? Hindi na po siya sumpay, di ba? Elvis. Luis. So good na. Kauban nato si Yamilicious Sam. So welcome. Nakuratan siya kay kalit lang tan ni setup. Ano mo gani ang podcast? Ano man ni siya? Puro Masyado mo man sa ang one. Masyado na impromptu. Impromptu. Kana bang burag kanang wa pa ta kapanudlay, walk up like this ngani tanan. Siyempre nasa opisina karon si DJ Phil nasa kilid. Akong wonderful wife nasa Picas. Yan. Medyo kansa karon serious siya. And nami karon sa opisina bago lang ko nagatod sa akong Ella kay kuan nila karon buwan ng wika. Oh, Buwan ng wika day. Pero di ba supposed to be August man na? nag-i-August mo na. Oh, so karon dili na August ang buwan ng wika, September na. Nagpasa ang resolution na. Basta na August man na, di ba? Kano sa taso ko nag-celebrate yung September, no? Nga buwan ng wika, dugay-dugay na, no? Amo lagi. So nabutang kan nag-change ang klase, September na, no? Change na. Oh, yeah. So ang buwan ng wika karon September na. na. So mo nang kapuliki ang mga English speaking na mga estudyante karon. So that's why our topic for today, Brad. Let's talk about Buwan ng wika. Buwan ng wika. Kana bang Magbalatasan, makaatakaron diri uy. Unsa advantage na karon o disadvantage? Nga ang mga anak karon mga English speaking na I'm sure na mo'y mga anak na mo'y mga pagumangkon Dili- English speaking. Dili pa na. English speaking ang one. Wala pa ba si Mako wala pa ba? Ay, naigamay nga mga English. Pero sa balay din yun, dili niyo gina-English. Dili kayo. Sa- Mas sa- ako mo ano? mas sa ako Bisaya ang mo. Agi Bisayon niyo day. O di mo gitry day ka ng patanong YouTube. Naman gyapon. Gako gyapon siya. Nag-English gyapon ba di Ikaw na ba kay pagumangkon ng Yes. English speaking? Ay wala. In fairness, dili. Bisaya Pero ta. na kay mga pagumangkon. Na kayo mapagumangkon. Pero dili sila English. Dili sila English. Ay. Oo. So wala undangon na to ni nga topic kay wala English. Kay katawan pag ganyan i-share lang na ako so tungod sa akong ka-busy. So naman din sila presentation. So kailangan barot saya. Ano bang pangalan ba? Yes. So neto kog SM kagabi. Wala naman din dito ang ko. Ano sa nga brand gali mo? Kultura. Oh yeah, wala naman Kultura. dahil sa SM Uptown. So walay baligya mga barong ra na dito. So net social man at tumig mags. Ay da. Laisyo. Oo. So natanong nangita mi og mga dress na murag duol-duol sa Oo. kanang Filipiniana nga Filipiniana, concept. yes. Okay, dayon. So tuod man namin nakita, di ba Filipiniana kay mura man kanang Yes, bukat mga mistisa, ang mga kuan. namin nakita bukon. pero walay katong pinatisking, di ba? Oo, Di ba Filipiniana kay tisking man? yes, So naaman pinaana pero kuan siya kanang Masyag puff. puff by term ana. Yes, puff ang term ana. Oo, sa ngalan nga mura siya giburot. May nalang gyud nga nakadiri sa mo ang team ron kay at least makabalo mi ana nga mga terms. So pinapuff ra siya. So mura siya modern. So mura siya pukot nga. Oo. So live shoot ana ako Live na. Oo. Tawa mo kay choice. Wala na ganyan to sa the store has it all. Kasi nadat ko. Wala. Ay, I mean, katong kuan ang isa to sa Tagabi naman mi ito ang Ah, okay. pinakabarato na din na may mga gaysano, pangkugon, mga TH Cagayan. Correct. Mga Dilaw Shopping Center. Correct, Tawa na Edvan. may oras kagabi ita ko muna pa ko traffic pa. Ah, So mo nang ingon di na. So napugos. Ay, sa mags. Kano discounted pa na? Ay, 1.8. Ah! Diba? Mas Grabe, unsa na lang ang original price. Mas mahal pa man ang raincoat. So na 1.8 karon so lobo na ganina ta ang iyang design kay pop-off pero pinaguot. Ay, pa. Ang dance di ay dapat di ako gipakita sa principal ang sayal di pinabukad di ay. Kay sayaw ba ya? Yes, oo. So nag-goal na sad ang apps.
Nag-call na Diretsyo sa ko. So, Diretsyo na. mangita na sa ko. Nag-PM akong nanay. Naman na yung mga tinaguan sa katong mga field demonstration. Ay! Ang iyang feel tita. demo. Ayaw panigawas. Nakapalit na ko 1.8. Sumoy gigamit ka ganina. So naitabo kay murag kwan ra kay transparent ra makita ang arbs. Oo, ka ng see-through. See-through. Oo, see-through. So naitabo para po worth it pag nagbayad big 1.8. Emphasize yun ang 1.8. Para lang yun. Oo. So ani na lang. So lubo ng 1.8. Pa? Dayo. Isapaw ang sayal nga sa field demonstrator. Oo. Violet. Perfect. Like color. Ang resulta sa kong anak ron burag piryahan. Ano na akong anak, picture di siya ganun, picture siya. I don't like my dress. Alay, pag circus man hinuuni mo siya. Ito makag-acrobat Ako siya. na, ayaw nagpalag, upat rabito mo kabuhok. Tapos, ipabring sila og mga Filipino food. Filipino food. So, sama sa mga puto, Puto. bingka. Baka na mga bakakanin. Yeah, mga kakanin. Mga sumundagan ka dito. Lovely. Kabalog yung kung ang katong mga bata na digit Hindi ito mga on. Ang ending ato, kita, pero ay mo kabalaka. Tungod niya anak na ako'y dala nga sobra pa. Alay, pakita. Kabalo ko sa mga kakanin karon sa Facebook, medyo mahal naman. O, i-share na ko ni sa inyo. Get one and pass. Kani sa kuko na mo gi-order. Adobe. So, nami kakanin. Sa di ko masayop mo ni siya ang puto maya. Maya? Puto mo ni kita. Mo ba din puto maya? Murag, no? Ay tibukhay dili kay ang tibukhay naman to siya luy. Aba si Way Luy, kay mahal lang Luy. Oo, be. Basta mo parehas sila. Medyo lay ang lasa kay NFA right? Baba. Ito mahal naman dagi ang bugas. Dili makarelate ko nga kuan kanan ni tabo karon. Naon sa? Kaya akong 2 years old. Akong 2 years old. Magbuwan ng wika pod gyapon. Okay. Karon. Bata ba kaya? Then boy, sing gyapon nang mangita og dress. Pero ay kato lang ano ka apan lang sa mga kayo. Okay siya kay jogging pants lang nga tapos. In fairness, sa mga ani bitaw nga mga event, arang-arang ang lalaki. Ay noon sa Black pants. black pants. Takato rin kamisa di chino ba na? Ano ka kuan lang kanang Puti. puti lang nga t-shirt gani. Pwede yeah, pati ang tama. Tapos t-shirt. panyo din nga red. Simple lang kayo. Simple lang kayo. So dahil siya nakita. Ah. Naka-joke lang sa kuha. Kaling kakanin. Siyempre kaya ayaw man naingon on the day na nga nadidalon nga kakanin. Pagkaon. Nya to Goldilocks. The part of Social. Goldilocks. dapat Another line sunastad. Pulver. Oo. Uy, dili man mag-ala, uy. Di man magpalupig ang ato ang kuan, uy. Kay garbo. Kugon. Iya. Kogon, Goldilocks. Kay garbuso man giduha og puto. Lovely. Medyo nakarelate ko gamay kay. So, sa man to siya puto sa Goldilocks? Di. Pang sa man? Pulburon yun siya. Pulburon. Kanin ba rin ng pulburon? Wala may lang. Let's plan na ganito. Puto ang Goldilocks. Di, wala available. Wala available. Wala lagi. So, ang funny pag ikaroon sa buwan ng wika, kay siyempre akong youngest kay English speaking lagi. Aron ignon bright ang papa. Correct. Karon so na iba yung mga pa-contest. Mhm. So ang usa sa contest is tula. Amo lagi na. Hindi na mawala. Tapos ang iyang sa to palimos po, maawan. Ana. Cheka. Ano din sa pagkagapon. Daddy sa contest third ko. Ay, wow, lovely. Tapos nagkaroon ko, pila di mo kabuok po patrami. At least na lang madili siya ikaupat, oy. Nalipan ko kay third siya kay, di mo ganyan mamemorize ang Tagalog. Taas mo yun kay pila ka paragraph. Palimos po, ana. Di, nag-memorize. Sabi ito nga daddy, third ko. Amayo. Pila mo kabuok, upat rami kabuok. At least the last. Tama din the last man. So, di ko kabalo, Brad. Kay akong eldest nga si Rusty karong grade 11 na. Siya gyud ang Pimitin ako ni ginabalik-balik nga. Siya ako yung gina-push nga mag-English kay usag yun sa problem sa iyang daddy. Sama nako. Pag ipag-host galing kong mga straight English. Ako mo daw pag sa akong kuan. Weaknesses.
Nga dili na nimo porte. Di na ko na forte kung straight English lang kay murag mga 5 ka kilo ra gyud niya akong og lahi ra gyud ba? I mean, kung medyo medyo ka mag in English, medyo lahi ra gyud imong confidence lugar. Actually. Di ba sa kung mag-interview ka og mga trabaho or facing arang-arang na mo karon gamay kay gihimo man ako silang praktisanan which is mo nang history gyud. Nga si Rusty, akong ginapatanaw mga DVD nga English. Tapos ginapatanaw sa YouTube para siya po ako imong praktisanan sa akong English. Kaya di ba man sa kabalo nga from grammar pa si daddy, di ba? Di ba? So, mo nang history na ako. And eventually, mo na naitabo nga kuan na sa sobra na rin kay English pero karasti. So, halos mo gali ang cause nga nung sa ma-honor tungod gyapon kay galisod na sila og Filipino. Bisag Bisaya. Mo na lang akong question now, di ko kabalo if mahimo ba na siya kay sa una gid sa atong panahon, sa among panahon, sorry nandamay ko sa inyo. Pila kay edad nga nag-gap na to? Pila edad nimo Juanito? 32. Ha? 32. 32 ikaw? 28 anyos. 28, 32. So laylay di akong gap gid 41. Sa among good ba? Sa among batch. Dapat pala sa inyo panahon katong kung magbinisaya ka na piso ilista tapos magbayad ka. Every English subject. Every English lang. subject, Pero yes. dili sa whole. Dili a whole. Mamo daw na Dili. nito man. English Pero subject. ano ko remember ko nga sa kwan yun, sa klase tibok cold day kung magbisaya. Oh, nakakano. Samo sa Lasal. Ay! Lagi. Lagi. Samo sa Lasal. Nga na. So sigo kabayan. Da. Sa piso-piso ana. So sa una gyud. So kung for example mag-English ka, labi na kung okay pa sa school arang gamay. Kung matulog ka sa barangay sa imong silingan, di ba? Murag sa una, ano lang sa among panahon. Murag kantsaw gyud kayo, lo. Hilas gyud kay paminaw ng English. Murag gyud murag kag makatable. Pero in fairness now, sigo ka apilo mga parties. Murag majority man gyud English. Amo na magkapuliki ang mga host sa Jollibee kung Corrected ba? or McDo kung maglisod og check ka sa English. Okay, ganun, raise your hand. Ana. Look here. Look here. diba? Look here. Move front, move front. Move back. Mga ana na rabi na. Or tawagon na papa biyan sa tubangan no sa man nimo na. Call daddy front. Kita ba sige na lang. Kung English speaking ako, mayon ragi ko nara ko sa kung ako i-grade akong pag na-improve gamay ka kung anak mga Englishero na compare lugar way before. Okay. Kung sa una na ako sa mga 50%, karon ni angat gamay mga 75%. At least, lovely. Tanaw. O pasay, nakaigo na ginitong tong. Kung saan sa sobra. Ako sa mga, mabita ko sa na yung mga, mag-hearing ta sa konseho. I'm Mr. Chair, I just want to manifest. Kanang ang problema mo sa ako din. Ikaw Sam, how would you rate your kanang fluency ba ito ma? Sige term na. Kanang fluency. in speaking English, Kanang kuan gid kaayo kanang istorya gid kag Makasugakod yun. makasugakod gid kag istorya. How will you rate yourself? Kanang kuan siguro 76 o magulang na ko 1%. Serious 76? Mga anak siguro, oo, anak siguro. Di ay? Oh, okay. Ano man po, may ako naandan. Kaysa hosting na ko before mga kasal, debut, English siya man ang peg. Okay. Oh, Anya ano ka man ako, gud dili ayun man na, ko siya. host. At sa akin ko man. Photographer, okay. Smile. Ana. Ang mga photographer, limited edition. Correct. Ikaw, how will you rate your convoy? Feel ako na ako sa mga below 50 or 50. Kasi ka nang mga sugakon ka. Makastorya ko English pero di gyud siya ka ng straight. You know. Lagi Mo ba? na yung usay kabantay mo ani si Sam. Basta lagi makastorya. Pero labi man siya praktisan, good? Actually. Siguro basing nana siguro may tabo siguro sa ako Sir Bern. Itong praktisan ako ko. Ano yung batang, bro? Do si Mag-English Mako. ka, praktisan ni mo yung mga anak. Do si Mako karon kay start naman siya English since nagkasabot na siya gamay sa YouTube ba. But I think, like I said karon, bro, makainggi ko ba nga mo okay ra pog ko nga ako mga anak ingana ron. Kaya I'm sure ka kung Bisaya, Tagalog, basic, maguna. So, everywhere. Pero mas maglisod ko og Tagalog, as in. talaga. Mas lisod ang Bisaya. Para sa kolisuran ko og Tagalog. Master kay kong Tagalog because fan manggugay kong mga teleserye before. Esperanza mula sa puso, Tabing Ilog. Medyo ano ko sa Tagalog. As hindi kaya na ko ma-realize. Wag na niabot sa kong nahuna nga.
Nagi din nabagsak sa Pilipino. Ano ba? Pero nagi din, kay press ako mga anak, wala man na sila kasunod og mga teleserye. Wala man sila kasunod og mga Tagalog movies. Ako dalian ko sa Filipino pero kung pangutaon ka unsa ang pang-uri, unsa na may nanaw, di na ko kato ba. Kana medyo master kay Kuana. So naglisod na Way ko. back before. Alam mga So ano ang pang-abay? Ana dayon Pang-abay kung okay mi di mi gawin ni Mrs. Pang-abay. Pang-abay. Kung gaway mi dili gaabay. Depende kung walay sweldo, walay abay. Kung ting sweldo, pang-abay. pero at least like for example sa akong mga kids now, kung mutanaw sila og mga movies or something, mga tawa sila ba nakasabot sila, ikaw galudi ka ba nang tawa man sila ato kadyo kadyo lang anong ibalik sa rewind. Joker gid siya. Ana. So na yung mga ingana nga mga kwan. Pero ako ganan ko ba kay at least confident ko ba nga if ever kuma na sila yung mga ma-encounter ng mga sa mga klase ng mga tao, ang confidence lahi ra gyud. Lyra, whether you like it or not. So, maybe I'm thinking right now nga if inyong mga kids... English na. So, I'm thinking right now, if your kids are speaking in English... Ay, karon. So, dara ko to. So, I think okay ra na. Ipadayon ra gyapon ninyo na. Then, guide lang gyapon din sila. Kaya ang problema kanunggon, kay ang Tagalog di lang Filipino na pag-iaralin panlipunan. So, another history na sad. So, every time ng Tagalog, tagak ba? So, for example, si Mako, kung kaya na mag-English din, kaya pag ninyo Bisaya, mas maayo. Depende po siguro na siya. Lagi, sa environment. Ano magano? Kanong advantage ta sa mga Tagalog nito. Ngano do kay kabalo tag English, may pawita mo Tagalog, Bisaya. Bisaya, yeah. Kay tungod bago na sa atong nadak-an ba? TV palandaan. Kung sa atong generation na. TV palandaan Tagalog atong ginatan-aw. Tama. Mga tanaw na to sa mga soap opera sa internet, Tagalog sa Tagalog, diba? correct. English pa gyud, usually na English. Sumodang kabalot ta. Ang sakon man gud sa mga bata karon kay more in English sila. Kay mo na man gud ang trend sa internet. Correct. English tanan ba? Pero kabalo mo lang, usa ko kita nga disadvantage, bro. Sa English, bro, dili kay sakit kung suklan kasi mong anak. Diba? Social kaayo siya paminahon. For example, ang anak, for example, Bisaya, Misona, mo yung kasi mo mamagpapa. Pag-inom di, pabi, bay, dili, pwede na. Kulata na, day. Kulata na. Bunog. Gibakus. Pag-inom di, papa. Karon. Pero karon kung English man, daddy, shut up. Medyo pag-ipahinom ko niya, bay, pero kung dili lagi kay sakit. Or kanang maglisod lang sa kag sukol. Kay English yun, nasan yun mo siyang disiplina. Rusty, remember ko sa una, bay, kanang sasamok na ako mga anak ba, Rusty, how many you go to your room. Diba? You go to the room. Ana na dito dayon. Kini mga kasama. Pero tinuod, na mga bata ron. Tungod kay English ilang language, more direct kay sila mo istorya. More dili kay siya ko. Pero ako yung gi-analyze ba, matay no kung gibisaya to. Away naman gito bay. Pero insulto na gito. Kan may ana ba pag-ilom dia daddy or English, daddy, shut up. Ana lang itong story. Shut up, bro. Bro, social pa story. Diba si Badaway pagstorya siguro, like, lambing na po kayo. Like, komento, daddy, shut up! Wala na naman doon. Pero lahat kami kung bisaya lang labing, pa, hilom ra good be. Ana, pwede na po na. Okay na. Pwede na po na, no? Bakosan, may noon ako na sila noon sila kalaki. No? Pero, planning karon struggle na kayo para sa ila planning buwan ng wika. Grabe ka struggle, ba? Ang poem lang daan nila. Saan mo ginapagbasa na? Poem. Duha magud ka klase ang English na the American English. Naputay ka tong sa English yun nga. Basta hello. Mo na siya. Pero sakto gid ang duha. Sakto ba? Pwede poem, pwede ba poem? Dito lang na lang may para. Ala na lang. Buwan ng wika ba ita karon? Buwan ng wika na. So, struggle kasi sila ba 5 stanzas, galisod good. Tagi pabuhat nila ang kuan. Pabuhat sila og tula. Ginoo ko Tagalog song. Dali naman. Ikaw na ang may sabi. Tanawan na lagi. Na ako'y mahal mo rin. Karon. At sinabi mo. That it's nice, daddy. Kanta. Basta kabalong kanta man ay gibutang. Ako lang yung Tagalog. Lisod. Pero, tama, ikaw, mas naglisod kag Tagalog. Sa imong feeling, ano ka na? Sa imong foundation? Siguro kay dili pud kay ko fan man pud good og mga Tagalog movies. So elementary ka sa mga work. It's either kung sa barangay ka Bisaya mo,
sa school English. Oo. Then, ano pod, ang dili sa paghinambog ha, mas, ano gid ang akong English kaysa akong Filipino before. Lagi. Oo. So, sa bagay, no? Kaya ako po, di man pumibisaya, mga namang barangay sa una, pero ako, tungod siguro yun sa mga teleserye, kay grabe ko ka-fan. Sa among panahon naman po siguro ng teleserye, Ikaw wala ba kay gisundan nga teleserye? Sa mga teleserye? Marina. Di ba? Sa teleserye palang daan, nailhan na. Oo. Dito nakita. Dito nakita. nagsugod. Nagawas akong kaliskis dito palang daan. Oo. pero may nakita nga, munang imong foundation mo nagilisod ka sa Tagalog. Oo. Because it's either sa barangay. Pero sa inyo sa unang nga bats, lugar, English na gyapon ng mga classmates. Oo. Nagyapon English Yes, stricto gid siya sa mua. Kaysa una man pod kung kuan mi ka ng ambot lang siguro timingan nga ang mga maiso siguro sa una sa Filipino murag dili kay sila nga nakakuan sa ilahang kuan sa subject nga Filipino. Apos pa ba ka ni kuan? Sa totong teacher bi sa Pilipino sa ano ba? Si katong wife sa katong architecture nga laki. Atong Pilipino sa college. Wala na ka. Kamo sa college mo sa Mariana wala na may Pilipino. Cartagena wala na mo. Wala ka. Ay. Wala may Filipino nga subject. Wala na mo? English me. Wala. Social day mo. Wala Kami college na paghihapon ba tagpangi. Ano nga na ba diba? Patay mga anak panghalip mga pangabi. Oh my god. Galabad akong ulo sa mga Tagalog tapos mga panlapi. Pero mas lami ang gitlapi. Gitlang kalain man. Mas lami ang gitlapi mga anak. Pero wala ko medyo piski ako wala ko nga. So maybe akong ginaw na kung siguro na YouTube sa among nga time. Kay funny good bird, nagoy mga English movies na ginatanaw na ko balik karon ba sa YouTube ana. Para lang makasabot ko, mo dito siya. May ako gibuhat ba? Na yung mga English movies sa una or mga series sa among panahon high school, mga Dawson's Creek. So ang mga mga honors class. Wala ko na expose sa English sa una kay syempre. Di nagsugod na magutaro tong Studio 23, Brad. Ang Studio 23, di ba bro siyang sister company sa ABS. Tang ilang mga shows dito bro mga sikat na mga series sa Amerika nga ginadala nila diha. So pagka morning magchika-chika din akong classmates sa Corpus. Oh my god, ang episode ba ana? Ako ba'y kanang dugaya kaya kailangan ko. Tapo may uso subtitle sa una good. Karon naman na subtitle. So na yung mga words, di ba nga dili basic English ba nga. So na pasabot ato. So karon ako I want to be honest So na yung mga movies sa una ako ginabalikan og tanaw. Sabot pa na ko na. Mas masabot sa niya mo siya. Mo dito Kailangan mo to nga prorata action mo tanaw tapos didita kasabot sa unsa ilang gipang checka kanang may ana. So karon ginabalikan okay. Sa karon in fairness kanang pagmutanaw na sa ko kanang mga funny movies ko nakatanaw lang ka makatawa lang. So nang panahon lisura. Karabang nangatawa sila. Kasi di ba say ang mga series na sa English kay di ba na background nga. Di mo katawa. Di na ako mag-gets ba yung ni katawa to sila ang to. Lisura gid yan. Mga sa Friends, di ba? Kana mga nga time. Basta remember ko, Studio 23, mo to nagsugo na din silang mga katunay mga Are You Afraid of the Dark? Basta na yung mga series sa unang English na ilang kuan sa Studio 23. So ako, sige na po, okay. Di ba, muna ng mga Smallville nga. Smallville. Nagsugo na nga mga series. Pero kita, kunog ito, asa nga part, ni katawa to sila to nga part. Tapos sa una kay TV raman, may manron ba kay ang Netflix pwede man nimo i-rewind? O sa daw i-review. Di presa na ang TV, bali man nimo ma-pause. Unsa daw to? Di ko kasabot. Talabi na ka ng mga interview sa mga artista. Like, you know what I'm saying? Ikaw sa katanong ko, unsa daw yung pasabot. Basta mo na to. Basta kay mo na to. So na yung mga interviews sa mga idol Backstreet Boys, mga Britney Spears, di ba na yung mga interview, ikaw gakunot mo agtang. Unsa daw tinang giso. Unsa na, magyango-yango sa ka. Siguro ang pinakamayon lang ginako nga skill sa una kanang may ko mo pretend. Ana. Nanay mo na parang skills kaya po ba yun. Uy, kakita ka sa katong video. Nice kayo ang song do. Yes. So, nakadawang ripon ko. Nice kayo. Makalana sa go. Pero wala gid ay. Katumang kailan na Sir Bernie. Yeah, I want to be honest. Nagpretend na to siya sa una. Mo kita akong mga, that's why siguro,
di ba nahimo na akong panginabuhian ng hosting na karon. But never in my entire life gyud nga nag-eskwela ko nga nag-host gyud ko, never ever. Wa ko matagay chance na mag-host og mga bisag acquaintance party or bisag wala gyud. So si ABS ra gyud ang murag naghatag sa ako. So ako siya na-realize, so kung if ever di ay kung medyo wa kay kumolo sa akong English na kung natagaan pag yung chance, mas kuyaw de tana ko karon as a person, no? Kung nasugdan, Jet. Kung nasugdan palugar na ako if akong foundation is murag mas ano pa nga Nabay grabe. schooling ang kwan? Ang hosting? Wala. Experience mo yun ang hosting good. Then most of the time, kung kisa to yung may mo istorya, Mo mo to mag ito ipag-host dayon. Do sa una na mag-script. Doon na timingan lang pagsulod na nako, nauso na ang binisaya, nauso na ang mga free-flowing nga mga style sa hosting. So mo na siguro lang sometimes kung napo yung mga timing sa mga butang-butang. Ikaw ba kano sa mga nagsugod og hosting? College pa ba ka nakatesting na kag hosting? Wala gyud. Wala sa ka. Wala. Dili man ko participative sa among mga school activities, mga extracurricular dili. So sara ka pahipi ra ka. Pahipi ra gyud ko. Secretary tigsulat ana lang. Masugo-sugo ana ra gyud. So wala sa kay mga dancer di sa kay. Ah, yes. Oo. Ah, Kasaya ko yeah. sa una. Pero may yung kag speaking engagement or mga hosting wala. Dili. Oh, really? Dili. So kano sa ka nagsugod lang o ka na medyo Ano lang, mga way back 3-4 years ago. So kanang narbaho na ka? Yes. Doon na nakadiri sa City Hall na ka? Oo. Itagaan kag chance? Oo. Tungod ra gyapon to ka Ma'am KitKat. Isabak man na ko niya diretso dayon. Ah. Ana ra gyapon. Tungod sa kagwapa. Tungod sa kagwapa. Why? Advantage ang hosting manggod. Medyo advantage po noon kung nagyog kay looks. Kaya at least bala di ka mo storya, at least pepa ka. Dobi o, mag-inamang na lang lugar ta. pwede rasan. Uy, sign Pwede language. Naman may host sa una yung ana po. Ngam sila sa katawa. Sa katawa. Ay, pa. Ana ang pero okay raman. So kami mga daily kayo kay Choraan maningkamot yun mi nga makita og mga storya gyud mo cheka para lang gyud taon nga matagaan sad mi og kanang og chance. Pero again, balik ta sa atong topic nga buwan ng wika o kani atong kakandindiriya. I think I would say to wrap up things. Sige, mag-story ta kung say advantage or disadvantage. Well, ako, I would say nga mas dako ang advantage kay, well, at the end of the day, English is still the language sa tibok kalibutan. International language. So, international language siya. Galing, kung imong tanahon, di ba, dagan nakita mga call center. Kasagara, dagan na yung magpa-advertise, dagan kayo na yung mga apply. Pero kasagara, kabalo mo, ang kabagsakan is ang diction, ang pronunciation. Oral comprehension. Or oral yun. Actually, later naman ang unsaon pag tubag. Pero naiuban na nakoy kaila ako shout out ang Support Zebra, homegrown nga call center diri. Nung nagpa-advertise sila sa MOR sa una, na no doubt daghan kay mga apply kay gwapo ba ang sweldo. Pero mo lagi ang pagpang-apply way problema, pero dito naman sa screening, Screening na. galisod ba. So ako kay daway lokatit kani palandaan karon ha lalimang ka kani ato mga call centers karon ri kulang ang agent bay usay magtinabukay god mag-pirate god tungod kay kulang ta tapos wa pay appeal diha ang uban nga medyo master na nag-online na sila mas dako pa sila sweldo sa ordinary nga mga call center na sila computer na sila sa balay. Shout out sa atong mga friend si Ruby si Ma'am Rubs kana sila di ba tungod kay may manilahang kuan kanang language may man sila mo istorya. Nara sila silang balay, mas tako silang sweldo, na sila their own time. So, I think, para na ako, prani karon mga test na. Dapat isa na ka ng ang pronunciation, ang... Pero dili mo ba na siya medyo kuan lang mag-discriminating kayo kung pangit kag diction, pangit kag kuan. Mag-base ba sila siya Filipino sa Pinoy. Majority gyud sa tuwa kung may kadungog tag bugok kay ngi. Ingana kita ba no? Tinuod na siya. Pero labi na kitong Pilipinas no? Oh, di kay nakoy namo koy teacher gud sa college nga ana siya nga nganong during silang tour sa gawas man to siya. Ni-share siya sa mga nga ako mga kauban mga PhD, mga doctors na mga Di sila kablog English. Ila English kay can you put here ana nagyapon na siya. Pero nganong naka-PhD man sila. Di ba? Mag-matter na gyapon ang diction. Mo lang akong kan kay mo nang dili kay ko ga push kang mako nga
English kay ako mentality man good kay dili man mag-matter ang imong ka-bright kung may ka mo English. Mag-matter diyan na makita man na kung sa imong capability dili man sa imong diction sa imong Tama dawin ka. ang pag-pronounce. Tama ka. Mula ako mentality mo nang dili kay mo sa akong anak man dili kay na ko siya gina-push pero much better kung kabalo gid siya. Advantage man gina siya din. Pero tama ka. Di siya kanang kaunong sa kuan. ang culture na to sa Culture, Pilipinas nga, para good kang Manny Pacquiao, di ba? Oo. Sige na to kakantsawan Correct. niya in Englishan, In pero English niya. dating datua. Kaya. Pero may po siya sa iyang boxing, sa iyang career, di ba? Sometimes, lahat tayo mentality nga, pag may kay mo English, bright. Yes. No, kana gyud. Actually. tanan call center, puro bright na namin. Dato makilala ka once may ka mo English attractive kay ka. Oh, yeah, exactly. Makailan ang friends Brad, ko ana gyud. Katong first day sa among kuan, Brad, katong sa Dumariano, I want to be honest, sa Dumariano, MPSC. Ang USTP na karon. MPSC pag ko sa MPSC ka sana, MPSC ko pagsulod na ako. Kabalo ka, kanang school sa MPSC or USTP karon. School sige na siya sa katong mga bright kayo sa mga miss or areas nga medyo wala kayo panalapi nga pantuition. Diya itapok. Mo na siya originally ang concept ng MPSC or USTP. Siyempre ba, nasa lagmaan man ko nakasulod ko. Di man ko honors class sa una sa prime. Nasa lagmaan lang yun ko nakasulod ko. So, siyempre, first day, di ba, magpaila-ila man na. Oo. Bay, kuwan kay ko, bay, kanang hinawayon kay ko, yun kay, siyempre, I am from National High School, I graduated, I am from Lagunglong National High School, I am graduated, lagi ng istorya, di ba? Gay. Kayo, ikaw, labi na kita nga nasa private, bay, kuan ba kita ka ng particular, kita sa kanang mga pronunciation ba? Correct. Mga diction. So, ako una na, saway-saway ko. Pero pag sige sa istorya, graduated, valedictorian, ito na. Karon. Vlogs. Asa man ang imo Pero lami. siyempre, makinsa ka nga, ano na valedictorian maningad? Gahi mag-in-English. Pero minto si dili man good sa in-English or ang pronunciation ang nahimong measurement. Measurement. Di ba? Dili. Pero tama yung ka, Brad. Mentality Usa na isa sa to ang mentality. Nagalintay mga doktor, mga department heads diri nga. Correct. Yun lang tayo magsaba diri sa City Hall, di ba? Gahi Gahi kayo kayo. mga istorya. Pero, Mr. Chairman, the problem with our city, biya kayo, pero PhD. mo gyud. Kuya, yun. Katong lalaki bitaw brad nga akong gingon nga gikansawan na ako nga gahi kay English. Bay, nag-top notch pa yun sa boarding house na noon. Boarding house. Aka na nun, bugok na yun ko ako. sa kanang sa dali board exam. Oh, bay, nag-top notch pa yun siya, bay. Electrical engineer. Sa Tibocon. So, tama ka. Tama sa kang nga. Siguro kailangan Tanggalon na balance to na. siguro. Balance. Yeah. At then, mo bitaw, pero mo lang kinakaroon sa mga nagmin ko nga, acceptable na ko ng mga Tagalog subjects ang gamay niyong grado, ha? Pero Pilipino o science, ha? Math o science, ha? Nanong kuan man na, may mga bagsang na pictos mos koto-koto karon, ha? Pinanalo ka ng palusot. Pero tama ka, bay. At the end of the day, yun lang, nalantay mga kanang misconception ba? Advantage kung Medyo advantage lang yun siya, yun. Okay, mo man gid ang kuan karon. The same ra ko nagyapon sa mga istorya sa kanabang na may mga tao nga ng mga dili kayo kung sa education. Di ba na importante nga dagko grado. Ang importante nga makapasar lang, di ba na yung mga nga istorya. Though, sakto ba siya ba? Pero at the end of the day lagi po, mas dako lang yung lugar gid ang puruhan. Dako ang chance. Dako ang chance. Kung mo na dako ang chance, dako ang kuan ba? Dako na imong anak. Unsaon niya pag sabak adto nga kada nga area kay majority ga dominate by gid or daghan kay mo nga na ba. So syempre pag in-English pa lang, agay. Dili gid makita. Ba? Tapag interview pa lang may ana. So it's ba. Pero tama ka. I would agree on that nga at least balance. Ikaw Sam, what would be the advantage or disadvantage sa mga bata karon nga more English na kayo? Feeling nimo. Is it dako bang advantage or murag 50-50 lang? What do you think? Advantage yun siya. Kay even bitaw pag mangita pud ka og trabaho, mas impressive kayo ka paminahon pag mag-English ka. Samot na og ka nang if mao gyud na siya imong naandan nga language lugar, panang dili nimo tuyoon ba pero murag mo na imong strength ang English. You'll be able to express yourself well. Ana bitaw. So advantage siya for me. Sa una Advantage ba sa una ba nang mga apply mga DJ? Ang pinakauna gid ana bay ang picture sa picture.
Tanawon sa ano. Picture, ganin sa picture. Yes. Oh, okay, itsuraan. Oo, naagya po na nga criteria sa una. Alam mo Ma? ginang murag, medyo lang kita Oo. ng, dawat to ka matuoran nga, murag, atog yung feeling, pag medyo itsuraan galing or nagi kuan, medyo nagi edge ka may gid. Uy, nga mura bang nagi automatic nga, kani bright ni siya, or, O bright og nawong oh. di ba? Tapos medyo pagsunod na po na sa picture, medyo advantage po kung asa ka nag-college. So na po yung mga na, okay. Xavier, o USTP. O lamin akong diri ka sa Cagayan de Oro, di ba? Kanihan. Di ata mo mention og lain mga schools. Ana. Tapos tama din ka. Tawago na nimo tanan sa interview. Kaya na may usad nga, merong tengaf ang kuan kiwing, merong dili tsoraan. Oo. Pero pag ana sa mga background, Pa. kuya usab, Dali man. dito na sa second column, second group, pwede tana. So tama na din ka, dito na din ka sa interview. Pag interview na dayon. Pa. Yan, Pakat how are man you? kaayo ka, lami manggid kaayo pagka-check Pag may mo check up, Pak. pwede. O, dito na siya ka sa next priority. next priority. Burag sulod ka sa semifinals. Ana, tinood yun na, ba? Kaya na, pero advantage niya pag itsura. Pag ana, itsura, alay, bombels mo istorya. Kasi ma-practice na siya. Madala pa na training. Pagyapon. Pangit! Tapos pag istorya, pangit gihapon. Ginoo ko pag ampo sa dito. Pangamuyo sa pangamuyo. Pero tama ka. So, yeah. Ang disadvantage na isa is malimtan ang culture. Ay, malimtan na to ang atong culture. Mo sad ba? Sa Kung asa pagka-Pilipino tagikan. ba, oh. Kaya syempre, ma-expose video ka. Kung English ka, expose ka dito Yeah. sa mga western nga kuan. So syempre, malimtan gud mo Yeah, kung sa gin mga lam. Pero bitaw karon ng anong na mga lam mga Bisayan di na ginaton ma. Sa kana pa lang maglista og Tagalog ang imong anak. Oh, Part naman na nga malimtan Tapos nimo. sa ngalan nga tapos gitanggal na bero ng kuan ang mother tongue. Pumunta na yung sa una nga na yung mother tongue para dili malimtan ang katong original or unsa nga kuan. Pero karon kay giwala naman sa naron. Kay makasabot naman gid na sila kay ilaha man gid ng language, so we don't know kung unsa na pod ang effect ana. But anyway, good luck to my kids. Tanaw na to ako, signal lang tamo kung ba ang effect ani. So if they will go to abroad, di maybe mas dali sila dito. Sila kung kuan, sila may sponsor sa among world tour ni Mrs. So sila na lang mag-check. Kamo na lang check ka. Lakaw lang Mas hindi gyud mo photographer mo kana. Alright, that's it. Daghang salamat sa mga things paminaw sa amo sa Spotify. So mo ni siya karon mo pa may budget na sa so nalami sa opisina. So anywhere may mo adto mo na imong setup. Sing kuan day soon tong mga laag. Yes. Kana dito ta pohon Dito ta mag-check. Daghang Yes. salamat ana again Sam, Yes. Elvis Luis. Baba! Elvis Kasi pag Luis. yung pangalan sakto. Baba na. Sam. Sexy Sam or Yamilicious Sam. okay. Pai na din ang apelido. Para ano lang. Kailangan na may funny. Kay Yes. Yes. O kauban si Juanito. Dagan salamat sa tanan. Paki-share, paki-like ani. Ingat mo tanan. Thank you, Babush. Bye.